Ganun din na bye-bye pero man dyan hatag na ako. Ay, tabak na. Ay, gutom na gid kayo gid ba bugas wala sudan saan man ni nako ba? What? Pagkapait ni kay watay kwarta. Ma, ngayon po panti ang tulo. Ngayon po panti ang tulo. Unsa man ka ana? Gigutom pod ka? Ang kulta, hindi ko na ang kulit to. Nagkape ba? Naman siya dua kapak nga pa, nangayot na lang ka. Ako happy. Ikaw man, nagbugtok lagi ka ma. Ano ka ma? Tay bugas Chloe. Gutom na kaayo, imong kagay na taon-taon na kagpan ako ani gutom. Lubot para mapalitay sa mama bay. Sad ano na problema sad ko ani. What? Uy ko ni mama muto kang nawo. Hindi gutom pa dyan. Kung nan maglantaw kay mama kung magmugtok-mugtok siya. Unsa pa kung buhaton ani bi? Ay, kabalin ako. Hey, mas ko bay. What? Sharon di portaan ni. Ma'am, rakaw sa ko mangha. Biyasa man ka. Di mapatay, malakaw-lakaw pag kadya. Gusto mo, gusto ko ba? Pagtarong Chloe. Nabasin mo unsa ka. Sus, si mama mabalak. Adjun. Adjun ako, mang. Bye, mang. Love you so much. Sus. Charo, di napansin sa mga tao. Bago kay ko. Ano akong tiknik karon para matagaan ko kwarta. Sus. Charo, kung matagaan ani ron. Ginagawa mo. Paabot di ang masulbad ng kagutom ni mo ron. Balik ako. Gusto. Ayoko kwarta din ko. Kalimos po. Ganun din na bye-bye pero hindi hatag na ako. Uy, sabi yung labay nyo. Ngayon ko kwarta din. Salat dyan. Namalas ng Sit yun. Ay, kamusta din? Oh, nakakalimutan ka ni Day. Salamat kayo, Anete, ha? Bago kayo, Nete. Ano, itong katabang na si Muha. Salamat kayo, te, ha? Wow! Wait, te. Thank you kay te. Yes. Yahay, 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 yahay. Wow! Ay, biyak ang dati sa balik na dyan ko bukas, ani. Kalipay dyan si mama sa kuha ba? Yun, sino ko kunang ba kay? Nagto na ko merkado rin. Kapalit ko bugas. So, wow! Ma! Naramang o! Nananasunod bugas, ma! Muha na ni ma! Dubli pa yun eh, kinakalapan ni sunan, ma! Sige naman, lutuan na ni ma! Bisa na po kagikan ana, uy! Ay, gini nga bata, asa ka kagikan, pila ka kauras ba nga wala ka dis balay ba? Agay! Basta sa mama, labot pa din sa itong diskarte. Sige naman, ay na pagkundi, mang, ay na pag-studya, mang. At Minami. least kay, nana tayo pagkaon karon. Hinami na ka! Yun naman. Grabe, gini ako anak ko, bright din kayo ba? Ay, kayo mo diskarte ba? Wala yun ang kagutom karon na. Kaya ito, magluto na po, ito na po. Sus, sweet budget yung kagutom ni mama ron ba? Wow!